Patay ang manag-agaw nga mga minor de edad human ang gisakyan nilang motorsiklo na bangga sa punuan sa lubi sa Provincial Road sa Sitio Kamandang, Barangay Tigis sa lungsod sa Poro sa isla sa Camotes. Ang mga biktima mao sila si alias J, 15 anyos ug alias Jam, 15 anyos usab. Ang duha pulos taga Barangay Calmante sa lungsod sa Tudela sa isla sa Camotes. Nasayran nga si alias J maoy nagmaneho sa motorsiklo samtang ang angkas niini mao si alias Jam. Nakadawat ang Poro Municipal Police og tawag gikan sa mga empleyado sa Ricardo L. Maningo Memorial Hospital kalabot sa nahitabong aksidente. Din ang mga biktima gidala sa maong tambalanan. Gisusi sa kapulisan ang lugar ug base sa inisyal nga investigasyon nasuta nga ang mga biktima sakay sa motorsiklo paingon sa ilahang panimay gikan sa lungsod sa San Francisco. Pag-abot sa dapit diin hitabo ang insidente, blind curve ang area. Ug giingong nawagtangan og kontrol ang nagmaneho sa motorsiklo, hinungdan nga nabangga sila sa punuan sa lubi.